What if ka, no? Paggot ang kanding ba? Yung manumbag yung manok, ha? Pre, nagkakaon makarog. Okay na ka, pre? Karong adlaw ba nagkakaon ba ka? Pre, yaw mo kadi taka ra kag sulti nung diha. Ha? Say, ang kanding mo paggot sa ba? Tugaw kang kanding ba? What if? Oh. Pre, Okay ba ka? resulta na sabi ka na kay pamahaw ba? Pre, nagkakaon karong adlaw pre ba? Kaon, mahal ra. Makoy pinid to. Amo di resulta. May pagpa-check up pre. Ha? Pagpa-check up as doktor. Mawal pa check up, eh. Kailain naman ka manunti pre. Ha? Sumay kalahin na what if naman? Madugay pre, wa nang gibarkada am do uli mo. Pinagahangad sa buwan pre. Likoy mo ka. Buwan pre, hangad. Mara magtinuod. Magana istorya ha? What if ang kanding? Tugaok. Mutug tugaok. Muna ako ng bayo. Samtaong ka, eh. Ora tabi, berkuam juga ka. Wa ko na imutang gud. Ay. Na juga problema pud ba? Ay kuno na ang problema na sulbad pre. Ba mo ko na sulbad pero kani ko berkuat jenis sulbad pre. Ay nga naman. Ha? Syalan tuanan. Pila edad na karon 36. Ay kabata pa nimo. Kani problema gikan man sa uno anyos nako hantud karon. Ah, ulibaw mo ka. Gidadaan ako ni problema. Uno pa ka? Ubaw na ka? Lisod kay ayuhon. Ah. Lisod kay ayuhon pre. Way ayo na pre, ayo pre, pauna ko dautan pre. Lagi din ni dautan. Madugay pre. Laktol istorya pre, mana ka pre oh? Kita ram ka ana, majis 110 ka. Jis 110. Patay ka. Lisod din na problema. Hindi naman pre. Mahimo sa Supersayan. Uy. Madugay mo ka nagkakalit. Ba! Lupad ka. Supersayan ni. Sangit ka sa babaw. Kadugay ka pre. Ay pula bis gibati. Tinuod lagi na pre. Oh. Kada pre. Gutom na pre. Lagi kaon na pre. Ah, unya. Tuk balik buwan. Unsa man gid problema nimo pre? Ito gid mo kibaw pre. Tiyan lang mo pre. Unsa man na? Gikan lagi sa uno. Akong edad hantud karon 36 lang ko. At City. 37. Oo. Kamu kibaw. Unsa man kibaw? Unsa man na? Kani ko pagkagwapo ba? Lagi Gwapo. Piling. Ito. Layo aran nga puwa pre. Mo nagbaba pre, umuda ka na, gamay ra. Alamin ka pre, makita mo na imong sa tinuod yun. Panamin ba? Suway kaon. Saan mo? Patawa. Gamak na. Mubaba pre. Ano? Rapid dito. Rapid on fire. Kamu may ganin mo, may problema? Away, problema. Daghanay. Dagan po? Daghanay. Tama na, kadaot ninyo. Lisod sad mo. Oo, ako gay pre nga. Unsay May problema, dagan ako usara. Ako gay unsay pre, ako mutuslob ko niya, buwa po pre. Sino mutuslog buwa? Mutuslob ko sa pre. Mutuslob sabon? Mutuslob na ko niya, buwa. Wala ka sabon? Pagutana na. Diyan. Kiko diyan. Ay diyan. Kura pre ko. Sama kang inuktok mo ka. Pura mo napos agap do. Problema na sad. Istorya may ganina dir problema. Naptan ko no problema na sad. Na problema pud ka? Oh. Sige na yung pamilya no, pamilyahan niyo. Sige na mag-away no. Lagi. Ano yun sa manang taon mo eh. Ako na dyan siyang desisyonan ba nga bulagan na lang kanina. Ha? Ayaw po daling na ano eh. Dagtor mo yung mga bata. Dili naman good kay kapoy naman kay siya good kay siluso kayo ba. Sinusto judig na sa parang hindi eh. No, Manang dili mo di ka mawili. Mao gani nga. mao ganing buwagan nako kay gikapoy nako. Dapat ay gikapoy nga kanang mawili pa kag usa ka tawo dili naman siguro na. Sa mga anak ninyo ba? Oh, okay naman ang mga anak, perminti nang naa. Liwat ba to ni Unday ka magwangan? Guwapo ro buhit. Guwapo to. Muro to si Mao sad lagi. kaliwat di Frank Sinatra. Istorya yung tarong eh. Kaya kaniyang problema na mo. Nasa di problema. Amo sa si Iyag Sulbad. Tinud-anay na jud ni ako, di na jud ko kagwanta niya. Ha? Na, saon na ron. Uy, pre. Pre. Mangapon ka pre. Gaya tingin ko, pre. Ah, pre, ikalingkod sa dili pre. Ano, magkahangat pa rin ang mundo ha. Pre, goriya pre. Buko pre. Ano ni mo, day? Ano ni? Surya niya pre. Saya nang duha ba kay? Tama human ba? Unsa naman ka? Kumusta naman na imong kaugalingon? Pre. Pwede mo. Ya, okay, istorya mi kadi pre. Oh, Pre. Oh, sige pre. Oh, ay pre gip. Kuan man personal din. Pre. ayuhan na yung mayo eh. Sige pre. Sama. Amping mo pre ha. Ay mo pag binunog tayo dia. Ay, pre. Pre. May ni kay makaistorya na jud tagtarong ani. Kay den break kag ikyas-ikyas sa diya. Hindi. Kung nga dakon mo nato niya, pwede rin maganda ito sa barong minahayukod niya. Ikaw lang kay dali lagi siya ka. Ikapoy naman gupunin mo gud. Babadlong kasi di perminti. Nya magsige pa kag adto sa imong barkada, di ka magpuyog balay, mag-inom.
Nya gastos kay ka sa imong barkada nya pag abot sa balay mingon di kag way kwarta, way kapalit bugas. Di, pwede mo lang akong usbon. Usbon. Basta, Kung giusap pa na nimo, hagbay ra unta giusap nimo. pwede na ka. Kapila na gud naglalis ana di. Kausa ra unta. Nya karon dili naman ko kagwanta, bubiya naman jud ko nimo. Bahala na natong mga anak nga way amahan. Total naara man na nako. Bubiya na ko nimo bahala na ka. Mora nang istorya ha. Ay, gusto. Bahala na ka diha. Isa ba? Dili na ko. Basta mao na to. An, di ko pwede na tagaan mo last chance. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie. Dire to bang Brad? Oh. Dire to bang ba? Oh. Asa? Dire. Sige magtanaw ni Bugduan karya. mga atbang bugdo kayo. Tanong karya. Bugduan na karya oy. Iya. 1 2 3 action Brad. What if ka do? Kahong. Palabig hanga dire ra ko tanaw. Di, ang ending, ang sama pag ending ng Asa. Saba ba? Iya. Doy. Sama lagi. Gigi.